here I am sa lasang kay manguha ko og mushrooms bisag uwan. So I nag-green cook. Murag nabuang no bisag uwan naning kay pero kuan man gud sakit akong tiyan. Sakit akong tiyan sa akong mga tambal because I have frozen shoulder. Akong mga tambal, mga isog kaayo. So, nako, mura akong tiyan always with any medicine. Bisag ka na simple lang nga medicine because I'm not the type nga inom bitog tambal pirmi sa whatever. Bisag sakit sa ulo, na di ko tig-inom og tambal. So, that's why every time nga mo inom kog tambal, usually, di pa mura ako in the beginning, but after 2 days, 3 days, muriak na din akong tiyan, musakit akong tiyan. And now, I have stayed in the house for like 2-3 days without, I go out, pero wala dyan ma-exercise, kasi giman sa guwan. Pero now, I think, kinahanglan dyan ko mag-exercise, kaya ron akong lawas, o akong tiyan mo, move ba. Muna, I was thinking, mga na lang ko mushrooms sa lasang, sa ingani nga lasang. Tanaw guys. Ay, di na. Wait a minute. Ko i-flip. Dinha nga part sa lasang. Ya mutago ko. Mutago. Da sa luyo pa jud somewhere there. Aning panahon na guys na ako'y frozen shoulder. So muna akong gi-illustrate diha nga pingkaw ko tanawang pikas kamot may isa. Kay tungod dili limited nga kung kamot ana og isa og lihok og sakit kaayo kay tungod na ako'y frozen shoulder sa akong left side ana tanawa pingkaw. Way labot ang tiil ha giisa na ko ang kamot ra akong pasabot ana. Nya kana akong porma ngay ana kamot dili gyud masaka kinataasan na to. So guys, anhi ko nga part sa lasang. I will show you my car ha. Akong gibili ng car dito dapita. Dito dapita na dagko kay mga kahoy dito. So to ang sakyanan dito. There. And then sud ko aning lasang na akong basket. Hopefully makakita kong mga mushrooms dire. Unya ang akong tiyan exercise gamay kay sakit akong tiyan guys sa akong tambal nga gamhanan kaayo para sa inflammation. So musud ko ani nga part sa lasang mangita ko og mushrooms. So wish me luck. Tanaw na to kita tanig nya uwan pa jud. It's raining. See, this is the place. So there's my basket. And then musud ko diha tanaw na ko makita ko ako sa lasagna. So wish me luck guys. Raincoat ko. Okay, it's running kauwan. Okay. So na ko sa lasang i-off na ko kay mabasa akong phone. Bye. So guys, I'm literally in the middle of the forest. So tinawa, dagko kay mga kahoy, big trees. And it's raining. Just going inside the forest just to look for us. And then I think I found the place. I just go in and in. See, this is my whole surroundings. I'm literally in the middle of the trees. In the forest. Aray. And look what I found. I think I find the right place. There. Usa lang. It's in the indication nga if I find one, then there must be somewhere. So also somewhere it's here. So magtapok raman na sila. So then I looked around and found this guys, this and this. So those are the mushrooms. That's the leaves. That's a leaf. And that one, that's a mushroom. So found it guys, found the place. I hope it's some more here I can find. So once ako mamupo. And then it's raining as you can see. Guys, tanawa na unsan ning dagway na ko. Sig pinangita. Tanawa sana ko niabot ko sa katong ibabaw sa giparkingan sa kusakyanan. Nga kung dagway. Sus. Lisod man kaayo magkalo kay dako man kayang kalo sa kuan raincoat.
sige na kung linibot ni abot naman day ko nga daplin. So wala pa ko kayo nakuha, guys. I will show you sa akong nakuha ha. Charan, tepa. So far maura jud na in town akong nakuha. Sa nilibot na ko dire, but I'll keep on going. Kay I feel nga ako Santiano murag ni hayahay pud nga naglakaw-lakaw ko dire sud sa lasang. So I was inside there before. Unya niabot ko dire pinangita o gyud ko nakita. So mubalik ko sud dito, guys. So we'll see kung makakita patagdaghan dito. Okay, see you later. Naanak ko sa I'm in the middle of the forest and look at my flat cantarell. It's so much, guys. It's so much. It's more than 1 kilo. And you know, there's so many here, but they're little ones. But there are big ones also. In this area, I found so much. Pero my face, I'd rather not show. But this is where I am. So enjoying myself in the forest by myself. So and picking up. I don't know what's the English of these mushrooms, but these kinds of mushrooms, but they're too small yet to pick up. They're big ones, but I pick it up. They're good enough, some of them. So I have not shown the other ones that I've already picked up. It's rainy, it's wet, so I don't want to take out my phone all the time and take a video. But I am enjoying myself. I think I find some here also. See, guys, there, that one. See, that one. There's a lot here, in fact. But here also, there's a big one here. I find a big one here. See, guys. So it's all around. There's just too much leaves also. So maglibog ko. Natabunan sa leaves. Unya, gisip una ko, guys. Kay Juan, ganina ra kay ko pinangita. So, see you later. Unya ra ako kung i-video ako, i-flex nga ako kinuha nga mga. So, look at my basket. Dako ba yan akong basket, ho? I'll show you later, guys, sa balay. Here I am. Mura ko kitag bugno. Nagbugno ko sa mga sa mga branches, sa mga kahoy. Tusok pa kong mata. Nagisip, gisipon ko sa uwan kaayo, guys. Nya, di ko ganahan magamit sa akong kalo kay mo tabon man sa akong mata. Anyways, dara akong kuan ipakita ninyo akong harvest today. There you go, guys. May labot ng dahon na. There you go. So, pagtingin daghana jud, as in more than 1 kilo, I think. So na kuan pa ng mga dahon. Yan ang mga gagmay. Yan ang mga dako ba na dako ba ng kuan basket. So I think it's 1 kilo or more. That's 400 pounds. That's 2,000 pesos. So dinhara dapita daig, guys. Kumukuha. So karon mo uli nako kay gisipon ako. Sakit pa jud akong kamot. So that's good for today. Na arang-arang akong pamati sad sa akong tiyan. So guys, ingani kadaghan. See, trat kantaran. So guys, ingani kadaghan ang they've seen Sinta.
So inyo man-notice guys, no? Lahi siya color sa kaysa previous na ko videos. Tanawang uban akong videos about namunit ko og Trat Cantarell. Lahi sila color. I think it depends pud sa lugar kung asa gikuha. Lain man sad gud ni siya nga lugar. Lain nga mga klase nga kahoy ang surrounding. So I think mo affect ko siya sa color sa Trat Cantarell. Unya lahi sad siya mga porma. Pero pare-pare sa lagnaw. Pero murag lahi porma gamay ba. Dagko tong usan. So, yung kadaghan guys, akong napunit ng mga kantaral. As in, so much. So, tungod kay sa gunson man ko anig pamunit guys ba. So, ang uban ani niya, di man namo maatog ka, untanan fresh. So, ako ning gilimpyuhan sila niya, then gi-dry. Nga gisudog garapon kay aron gamiton sa next time na pod nga kung asa ko kumkaon mi og ingana. So basaon ra siya og tubig and then pwede na kanon.